Okay, arita sa akong lungsod sa Gindulman. Okay. Mga Gindulmanon, dapat maminaw ka mo karon. Ikaduha man ika simana nako nga gisaad kaninyo nga akong ipabati kaninyo ang first year accomplishment report ni Mayor Albino Balo. No? Ako yung ipaningkamutan, gani nagsulat ko official letter ngadto ka Mayor Ben Balo sa Gindulman, Bohol, na nagtanyag libre, free, gani ang ubang lungsod, ang Kapitolyo, ang gobyerno, mubayad pa manggani, no? Aron lang makapadangat sa ilang accomplishment report ngadto sa katawhan, mubayad sa radyo, mubayad sa TV, unsa pa pamantalaan. Apan sa akong pinangga nga lungsod sa Gindulman, akong gitanyag kini maong programa aron atong mabati ang sumada sa unang 360 kaadlaw first year sa paglingkod ni Mayor Ben Balo isip mayor sa Gindulman. Apan kini ang maong ang panghitabo mga higala, subo kayo nga hangtod karon sulat ang midangat kanato kagahapon nga matud pa dili makaari diri sa atong tulumanon si Mayor Ben Balo tungod sa daghang mga rason, daghang mga gibuhaton. Well, anyway, sa ko nagingon ang atong tanyag, dili na to pwede ipugos. Kung dili kahatagan ni Mayor Ben Balo ang katawhan sa Gindulman nga makadungog sa iyang nahimo sa unang tuig sa iyang pagserbisyo sa lungsod, well, tingali sa laing pamaagi niya sa sulat nga atong nadawat. Sulat nga atong nadawat kagahapon nag-ingon didto nga naay gihimo nga accomplishment report si Mayor Ben Balo sa Facebook. Matud pa na sa Facebook page nga Mayor Albino Ben Balo. So aron gyud katagag katumanan ang akong saad sa mga Gindulmanon, labi na ako nang gibungat sa radyo o sa telebisyon. Naningkamot ko, no, na ako makitaan dito sa maong Facebook page ang giingon nga accomplishment report ni Mayor Ben Balo. Anya, nahibalaw mo mga higala, kung say ako nakitaan dito, tinuray do na. Accomplishment report nga akong tanaw, pasaylo ako ha, ako ning obserbasyon. Personal na akong obserbasyon. Pero akong nakita dito, ang gihimo nga Facebook matud pa, nga accomplishment report mga higala, pastilan. Bisan na lang gamay nga respeto sa buhatan sa mayor, office of the mayor. Gitagaan unta nila kamay hinungdanon ang maong video nga ilang gipost sa Facebook nga mabasa sa daghang katawhan, mabasa sa tibuok kalibutan tungod kay naa sa internet. Apat tanawan ninyo mga higala. Unang abli pa lang sa video, ang inyong makita, ang atong halangdang mayor, Ben Balo sa Gindulman, sa iyang accomplishment report on video, ang unang bungad sa maong video, si Mayor Ben Balo nga nagkaon og saging nga pinaypay. Astima. Ha? Nagsige pagkatawa-katawa sila. Wa, gyoy paningkamot. Bisan pag-edit. Video editor, daghan ang makaantigo ana. Wa, gyoy intaw nagtagat.
Mo na ang nakita nato sa Facebook. Mo na mga higala nga di ko kaako nga ako mo apil og pasundayag ni anang video accomplishment report ni Mayor Benbalo nga murag kantalita sa katawhan sa Gindulman nga wala gyud ang dami, wala tagay panahon makuti nga presentasyon nga naa man launtay mga video clips sa gisgutan nga mga proyekto nga matud panahimo ni Mayor Benbalo. Diretso na gyud. Ha? Napag ni portion diha. Ha? Nagreklamo na ang mayor. Kapoy man diha ikono ang maghimo og accomplishment report. Wa gyud putla. Why edit? Why editor? Ha? Nga unta buhatan official video kana sa buhatan sa mayor sa lungsod sa Gindulman. Nakita nato ang baliwala nga giyunta paglantaw sa ilang responsibilidad nga tagaag impormasyon, saktong impormasyon ang katawan sa Gindulman. So pasaylo ako nga di na ako ikapaambit diri sa ito programa ang mga video nga naghatag og hulagway nga ang buhatan mismo sa Office of the Mayor of Gindulman, Bohol wala kayo pagpahalaga, wala maghatag og kabililon sa ilang katungdanan nga mupadayag, mupahibalo sa katawan ug unsay ilang nahimo sulod sa usa ka tuig. Anyway, sige na lang, ha? Kayang tanan, dili na ito ikapugos kanila. Kaya ang buluhaton, kung maghiskot na gugma sa katawhan, magagikan yun sa dughan. Dughan sa hingtungdan. Dili na ito pwede nga diktaran. Dili na ito pwede nga manduan ang buhatan sa mayor sa Gindulman ug unsa ang angay buhaton. Again, sa mga Gindulman ang pasaylo ako. Dili ko makatungan sa akong isaad nga akong ipaambit kaninyo, akong iatubang kaninyo ang atong mayor dinhi sa atong tulumanon aron makig-uban kanato. Wala siya musanong sa atong hangyo. Kumusta ka, aking mahal?